Magkaroon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon ang laylay ni Mila. Siya ginay. Oy! Nadyaw? Berto! Berto, kisa pa'y gisigihan ni mong todlo diha? Nadyaw na. Kita ko ba? No. Kisa'y siya ba? Ngayon mo nakitaan? Imo anak ba, Mila? Unsa? Nay? Nadyaw! Nadyaw! Ano? Aray! Mila! Felipe. Kuhaon na ni bata, Nay. Paliog siya ko ni Inday, Filipa. Bebe, ambe. Diya ka una, Nay. Oh, kaya nga no, Felipe, aasa ka? Nadyan siya dyan na. Nadyan siya? Berto? Ay. Berto? Pauli na sa inyo. Dali, yato tika. Pangitaon ka na sa bruse mong inahan. Kay misibat ka na sab. Oh. Gano'n kalit lang mihilom. Mihilom ka. Berto, ayaw ka. Dili ti ka unsaon. O, dili ka sa unsaon ni nanay ni mo, Berta. Prisuhon ka lang niya usahay sa imong lawag. Tungod kay mabala ka siya ni mo. Kung asa ka mo paingon. Igo na sa imong paghilak. Kung yato tanag ka sa inyo, samtang maadlaw pa. Luoy ko niya. Ni nanay ni mo? Kung maungan mo sibat man ka sa inyo. Dili man. Luoy man ko niya. Mitudlo siya sa taas. Kisabay. Luoy siya ay. Hilag siya. Hilag imo asawa. Mila. Kinuha ko. Inyong bitaw ko, Mila. Mila. Ay, ngano ka ba, Inday, ha? Anong kalit ka mamihilak? Gigutom ka. Nagtangag pamanggani ka og dede. Dara. Dede ayo paglingiw. Nga naman ka. Felipe, ang kuan... Sa man to, amahan ni mo? Ngawa man lang talingi, Milahos raman paingon sa inyong lawak. Dali, Inday. Dali atong sundan ang imong amahan. Hilom na. Anak, Felipe. Usa pa'y nahitabo ni mo? Nganong nadali ka man sa pagsudin sa inyong lawak? Nay, nakita ko siya, Nay. Nakita? Kinsa? Si Mila. Unsa? Felipe. Dili siya, Nay. Nakita ko siya gikan sa ubos sa bahay. Nakita ko siya, Nay. Nakita na ko si Mila. Diyos ko. Felipe, unsa ko ka nang mga gipanultin ni mo? Dili siya. Dili sa may bintana. Nagkakilid siya og dayon milakaw. Diyos ko, anak, imposible ka nang mahitabo. Dili siya, Nay. Dili si Mila. Nakasiguro ko sa ko nakita. Si Mila. Siya kadto, Nay. Dili si Mila. Dili siya, Nay. Imposible ka na, anak. Patay na ang akong anak. Patay na ang imong asawa. Nay. Palihog lang, Felipe.
Hatagan ta nagkapahuayan ng dayon ang akong anak. Musamot nga dili siya mahilo na akong kuptan paghihapon na to siya. Sobra na ang pag-antos nga natagamtaman ni Mila sa buhi pa siya. Pusa, papahuayan na ang akong anak, Felipe. Buhiin na siya. Nay. Ay! Ay, ikaw ha? Ikaw bata ka, human ka sa puta ganina. Kalit lang kang miagik karon. Ayaw paglihok. Naunsa man siya mabuhian ka. Oy, bata di ka lihok na ba? Nay. Ingon sa may gusto siya kabutin gikan sa imong luyong bahay, Nay. Unsa? Nakalitok ang bata. Nabati mo ba ka to, Felipe? Militok siya, ma. Padayon siya sa pagkabuot sa luyo ni mo. Nay. Ay, oo, bata ka, Diyos ko. Mabuhian na ka, oy, milugbot manig bata hinoon. Sa pagisigihan ni mong kabot nihas ako luyo, ha? Gawa may tao di, ha? Taras papa ni mo sa atong atubangan, bebe ko kuha aragon ni bata, Felipe, be. Nay, nilugdot na magkamang ko hinoon og samot, God. Dali, Filipa. Wala, nitian ang bata. Filipa. Nagsigi og pangabot. Ang iyang padan, paingon sa gawas ding lawak. Filipa. Kisa may gisigihan ni mo kabot, ha? Arating duwas papa ni mo, Filipa, hilom na. Ili, tulog anay, wala diri, imong nanay, katutinda, bakal papay, ili, tulog anay. Nanok ng bata, Nay. Ay, salamat intahon. Pertigyo diyang nakahilag og kisi-kisi kaganiha. Og mihilom lang dihang akong gikantahan. Og karon na hinanok na gyud intahon. Ang pinambata, Nay. Kaya ibutan ko na siya sa iyang kuna. Aron makapahuay ka na. Ganina ka na nagsigig kukusan ng bata. Ay, ihon na. Ako na lang butang kay mag-isong na sabon niya ni. Ako na lang. Hinayon ko lang og mayo sa pagbutang aron dili makabantay. Milihok, Nay. Ako lang pikpikon aron nga mo balik og katog. Nanahinanok na pagbalik. Ay, salamat intawon. Lantaon sana ako si Berto, Nay, kung naapa ba siya sa silong. Kaya ihaton ako siya sa ila, Nay. Nahala, sige. Ako na'y bahala sa akong apo. Magdigamo na lang sa ko og dali-dali samtang natuog paning bata. Sige, Nay. Huwag ko na siya malantaway gikan diri sa bintana. Bibiya na tinghali. Nay! Mulaos na ako sa layo sa bahay, Nay. Manlawag na ko sa mga hayop. Sige. Sige, anak. Ibutangan na akong feed sa mga baboy. Ang mga manok. Kita ko. Unsa ba? Mapit ako mabuhi ang butanganan sa laog sa manok sa akong kakurat.
nga mikalit-kalit tunga sa akong pag-atubang. Kita ko. Nasayod ko. Nakakita kagid nga ng laog ko. Paabuta ko makadyot kay human ako panabol din ng mga manok. Ihatod ka sa inyo. Abi ko pag nakabiya ka na. Kalit pala kagtunga. Kalit pala mulo pala na itong espiritu nimo. Padaplin sa kadyot kay manabod ko sa mga manok. Tabi sa... Kita ko. O lagi. Anaw. Saka gwapo. O. Ha? Ban sila. Kung kinsa may bote mo ipasabot, Berto, dili ko interesado. Wa ko interes sa kinabuhi sa ubang tao. Kita ko, anak. Gwapo. Di ay kung sige babag dabi. Nama kasi kong atubangan. Padaplin ko no. Berto, padaplin ko no. Kita lagi ko. Kebaw ko. Kita ko. Berto! Anak sila Anak. Duha sila. Anak Kabuhay kasulti ning Duha sila. bawang sabot eh. Sakay sila auto gani. Unong dito ay kana. Unong sila dito niya. Abli pultahan. Gawas lalaki gwapo niya. Abli sa usa auto. Abli sa usa pultahan. Gawas lalaki. Kaila ko ato niya. Kaila ko usting. Ha? Kita ko niya do. Kaila ko niya. Kaila ko usting. Natural nga magkaila ka ni Usting kay lumad ka nga taga dinhi ni Nindapita. Ikuptan ni mo nga akong abaga. Berto, buhi ko. Kita ko. Buhi ko, Berto. Dugo. Kita ko. Nadugo lalaki. Saka inyo.